Luwas ang napo ka masakay sa usa ka motor bangka gikan sa Olango Island nga padung sa dakbayan sa Lapu-Lapu, human ma-rescue sa masakop sa Coast Guard sayo ganinang buntag. Si Luan Merondina sa report. Alas 5:48 ganihang buntag, luwas nga nakadunggo sa Hilton Wharf kining pito ka mga pasahero ug duha ka crew sa motor bangka nga natikyaob. Gikatahong mibiya sa Santa Rosa Port sa Olango Island ang usa ka unregistered motor bangka. Luwan ang walo ka mga pasahero ug duha ka crew, bisan pa man sa higpit nga pagdili sa Coast Guard sa pagbiyahe sa mga gagmayng sakayan nunot sa giluwatang gale warning sa PAGASA. Mga 30 minuto human kini gikatahong nakabiya sa Olango Port, napagngan kini og makina, busa daling nagpa-rescue sa Coast Guard Olango. Ang usa sa mga pasahero gikatahong nagpahatod na lang og balik sa Santa Rosa Port. Human masusi ang panglawas sa mga pasahero na mauli raw sab sila sa ilang tagsa-tagsa ka mga destinasyon. Nunot sa hitabo, mas gihigpitan na sa Coast Guard ang pagbantay sa mga pantalan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ganiha, naabtan namo ang additional personnel nga nangabot sa Hilton Wharf. Hangtod 1:00 karong hapon, moabot na sa 71 ang mga na-stranded nga mga pasahero sa Hilton Wharf. 50 usab ka mga pasahero ang pabiling nagatang sa may Angasil Port sa pamasin nga may motor bangka nga tugutang makalawig. Samtang atol sa tigom ganihang buntag sa Association of Barangay Councils, gihisgutan ang kahimtang sa mga na-stranded nga pasahero ug panginabuhian sa mga mananagat nga naapektuhan nunot sa padayong pagkusog sa hanging habagat. Atong i-identify siguro, atong gimanduan ang mga kapitan nga i-identify nila kinsa tong mga pamilya nga mangingisdaay nga naapektuhan ang ilang panginabuhi. And then once we get the list, we will give them the groceries. Samtang kini ang listahan sa tanang mga suspended trips nga kansilado ang ilang mga biyahe. Subling pahimangno sa Coast Guard ug sa PAGASA nga did-an lang muna gayud ang pagbiyahe karong mga panahona tungod sa kadagko sa bawd ug delikado sa disgrasya. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.